Kumusta mga subscribers? Shout out sa atong tanang subscribers ug non-subscribers. Niya na pud balik ang harana ni Dudong Porpintira. Na akong ihalad niyo karon nga usa pa pud kakaraan kayong awit nga harana nga Binisaya. O kining awita ihalad nako inyong tanan. Niya. Paki-kuan di sa late pa kumo anta follow sa akong Facebook o YouTube channel o subscribe o paki-share sa atong vlog kini ang awit kakaraan gyud Binisaya. Hain kaha ipadpad karon ang kalipay nga naghasol nining dughan ug ngano pa man gitandog mo man ang mga lapyong dihay sa atong kaagi sa daklit nga higayon ibukaw mo ang karon ning hilit sa damgo ipakita mo ililong ko ang tanan sa panid sa panahon hawiran kunta ang kagabhion katamis untang handumon sa atong sugilanon apan nahisulat ang tanan sa damgunga nagpahilayo lumalabay daw aso sa panid sa panahon hawiran kunta ang kagabhion katamis untang handumon sa atong sugilanon apan naisulat ang tanan sa damgunga nagpahilayo lumalabay daw aso sa panid sa panahon andumon ko lamang hawiran ko unta ang kagahapon